to Marlon panington to. Kay taas magiging presyon siya ang dugo. Unya recommendation sa mga doktor kita sa iyang blood pressure ipa-ospital siya, kitaas yung gayo. Kinahanglan siya i-confine. Di man gito siya magpa-ospital si Marlon. So ambot sa tibuhaton ni Marlon basta dayong annual physical exam na mo maghimo to siya mga butang para maluway lang jutay ang iyang blood pressure aron di siya ipa-ospital sa mga doktor. Pero hiyatagan na to siya og maintenance meds si Marlon. Pero ang iya laging si Iris mo, tabang nagpasabot niya, sila kami ay nasa una mo, pasabot na niya. Ang iyang giingon, di na ko ba ko, pumarana ka na lang na ako yung bation. Kaya ang iyang yun na ako ng mga side effects, kada mga tambal sa batok blood pressure. Iya lang itong iyagi o komedya, mga side effects, pero di ko na siya ganahan yung side effects. Moto nga, yun na si Iris nyo, kano sa mga mo, tumara na yung maintenance meds, kana lang do ko, labdan ko ko. Yung sa Iris, that's too late. Pasabot taas na kayo mo blood pressure, nakuyaw ka. Pero di ka siya matuo. Ito itong adlaw nga na strokes Marlon. Udto. Dito siya sa Bantay Bata. Bantay kami Bantay Bata naman may gamay nga pharmacy. Kay na may mga tambal diya Bantay Bata kana mga donasyon gikas mga butika o kana mga gagmay nga mga medical mission sa Bantay Bata ngadto sa mga barangay na sila mga kalihukan na sila mga doktor, morisita o mga tambal ngadto sa mga pasyente. May mga walk-in diha sa Bantay Bata kanito sa wa pa may masira, wa adto diha mga pasyente na ay mga doktor nga mo hatag nila resita, mahatagan sila. Kung may mga doktor kada mga vitamins mo ihatag sa Bantay Bata ngadto sa mga bata. So dito sa Marlon, wa pay pa ni udto mga alas 11 pa ni pasado. Yung sa Marlon na ginanias Lutis si Mo Franca katong panguna mo sa Bantay Bata na naroon sa My TV nga labad iyang sus kay ba naman ng Bantay Bata ining Marlon nga mangitai si Marlon ato iyang tambal gibaw mo sila sa iyang tambal pero di kini siya mo palit naagunte ni siya tambal pero di ento maron nyawa niya dad so ngita sila ditong Roslyn sila Junitas tambal Marlon kita nila gihatagan sa Marlon tumara na yun na parang gawa ni mo labad sa ay tunon ni tumar ba siya. Sunod din na nahibaw as Marlon dito ng kantin. Naniudto na. Sus, ang paniudto na bang Marlon? 2 ka orders, dugo-dugo. Why rice? Ingos Marlon, nag-diet na siya. Pero 2 ka order sa dugo-dugo. Kagrampi atong Marlon mo nagkaon. Naka-duty pa si Marlon. Naka-program. Aligrihas programang Marlon atong hapuna. Pagkagabiin na, pag-uli na nila, magkuyog man na sila kay silang Vilma, silang Roda, kanang uban ng mga kaubas newsroom. Atong SM, mga unsa gawas. So, usara na sila kasakyanan. So, ingon si Marlon, sakay na lang siya. Siya magdasi sa sakyanan. Sakay lang siya. Kunya, atuloy siya pa-drop sa SM. Kanang SM sa Cebu City. Kaya nasa siya paliton dito sa SM. Sa di pa siya mo pauli sa Talisay. So, di ako nung sakyanan. Marlon, kuhan ba kayo? Bangka ba? Siya doon bangkang istorya. As kang bahak-hak mo nila. Patinggot siya pag Marlon. Yan, naugunog SM. Huwag na sila. Kasi Marlon doon na iyang kaugaling ng lakaw. Huwag na sila sunod nila na dunggan ni Marlon. Kato nang i-alarma na. Itawag na yung mga parinting na ospital na siya sa Chongwa. Kay di na masabtan ang iyang sinultihan. Muto ang iyang mama ni Marlon. Anad mga komedyante kay Marlon. Nanihapon ko na sa Marlon. Kung niya nitawag, nag-istorya siya sa iyang mama. Hindi mo siya dong, saan mo sinultihan dong? Sus, yung pero ambot, kung siya, basta ilasulti mo yung Marlon. Dahil ako ospital ma. Pero di na ba, nagkayuring na ba niya sinultihan? So yung niya mama, pagtarong hatay, nagkomedya na ka ha? Di komedyante mo kayo. Basta. Gidagi nila sa ospital. Nakuma si Marlon. I think so sa pila ka oras itong kumbate sa mga doktor dito sa Chongwa doon na koma si Marlon wala din siya makamot. So importante kayo ang maintenance meds. Wa na magkuha ng mga doktor ng maintenance meds aron lang hasul-hasulon ka. Sa di pagkahatagan og maintenance meds, sa di pagka-resitahan og maintenance meds, obserbahan man na imong blood pressure. Kaning kung blood pressure nato usahay musaka tungod sa atong excitement, musaka tungod sa atong tungod sa atong kalihukan, musaka tungod kay nakaalsa tag bugat, musaka tungod kay nisaka tag hagdanan. Mo nang obserbahan ka
pila ka semana na ang imong observation sa imong blood pressure. After 1 week mo, kanaog gani, dili pa ka hypertensive. Di pa ka makilang maintenance meds. Pero for how many weeks, how many months, mauna ang imong blood pressure. Amo ingon ng mga doktor, hypertensive na ka. Taas na gid ang presyon sa imong dugo. So kailangan ka og maintenance meds. Usay good. Kanang bisang ato bitong hagiton bitong medisina bitong. Kada mo ingon ba ta mga kuan ni? Madara ni. Kaon lang ko og kuan. Kanan lang nina ko og tabat ni, tuba-tuba. Kanan lang nina ko kanang mo ngayon na bang istorya ba? Kuan lang ko, tuman lang ko herbal. Ayaw gyud kumpiyansa. Na gani maintenance meds. Tumarag yun sa religiously. So, salamat kayo, Elmer.